Bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan. Busa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kabubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao'y makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalihugan. Balik siya para nagawa ang kalangitan igsoon, nagpadasig nato nga naay pulianan dos langit. Muna na ipangutana, misaad bas Ginoong Hesus nga moanhi pag-usab dinhi sa kalibutan. Nagsaad ba siya? Lubag. John 14:1 up to 3. Sigingon, kinahanglan dili magkagoon ang inyo, kasing sumalig kamo sa Dios, sumalig usab kamo kanako. Screenan kaniya. Gana kita. Salitan. Oh, wa makita. Sa daw? Dili magkagool ang kasing-kasing. Napa na ron? Gool man itong kasing-kasing. Atay mga kagulanan. Asay dagan, kagulanan o kalipay. Nga na no? Kaya wa tayo bugas, gool ta. Wa po tayo kwarta, gool gyapon. Yang asawa, manasaba mo na nato ang nga bana nga wa tayo kwarta. Ingon na niya, dili man na kinabuhi ang akong ipangandoy. Muna nga, naatay mga kasakit sa kasing-kasing. Apa, nagsulti ang Ginoo nga usa, sumalig ka mo. Tato pa, musalig rata sa iya, no? Kinsa man sa Diyos, sumalig sa kita ni So Kristo. Kano man, in my Father's house, there are many mansions. Sa balay sa akong amahan, anay daghang puyanan. Bulawan na, Brad Noel, Lunlun Bulawan, mga batong hamiling bato, tanan niya mga hamiling bato na adya. Pero nga no, magyod ang mga tao, di magiganahan bato. No? Magpatuyang na magyod sa kalibutan. Magpatuyang sa kalibutan. Daghang puyanan, kung dili pa moingon pa, unta ako kaninyo nga moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo. Di ba nang deporta makasulod dinhi atong gitunaan gabi ang the 10 commandments. Ang napulo ka sugo. Ikapila gitong sugo ang Sabado? Upat nga sugo. Ang 10 commandments walay lain gisulat sa Dios. Ang 10 commandments pinagi sa iyang tudlo. Muna nga magingon ang unang Timoteo 4:16 nga nagapaabot kita sa Ginoo, bantayan ang iyang mga sugo. Number 1 nga purpose aron malikay kita sa mga pagsaway o sa buling. Muna'y purpose nga nung magtuman ta sugo. Tanaw, kini mga tao na wa na magpagkabana og langit igsoon, mga hubog na. No? Mga hubog unya. Abin mo kanas binagkwartang hubog na. Basta ka gasto. Kunya, may graduate lagi ka, di man po. Masakit pa hinoon, di ba? Muna nga naay pasalig ang Ginoo nga daghang pulianan dito sa langit niya. Ana kanindot dito, wala na ingon nga mangita patag pagkaon. Basta kinabuhing dayon, pwede ra nga di ka mukaon. Di na
namatay. Muna siyang gingarian mga kaigsunan. Ang gitas-on ana 2,400 kilometers. Ang gihabugon 2,400 kilometers. 2,000, imagine. Din Surigao to Zamboanga City 1,800 pala kilometers. Ang Manila mo gyapon sa to pa tibuok Pilipinas isulod pa sa Jerusalem no dire. Pwede na po agad. Muna nga, padasig na sa mga tao nga nag-alaid sa kalisod ng kalibutan na apan na ay pasan sa Ginoo dito sa gingarian sa langit mga kaigsunan ana ay daghang kulyanan. Og ningon to, sa dihang may adton ako ug makaandam na akong lunaalang kaninyo, unsa man muani akong pag-usab og pagadawaton ko kamo ngani uban kanako aron nga kun diin gani ako atoa usab kamo okay mo na sugot mo na nga kung asan Ginoo to asan ta okay ra mo na ha okay ra mo na sa langit mo gigsunan sa di makaandam na kung na mabalik siya kini may number 1 no kini magadawaton ko kamo punta na ko sa inyo siguradong madawat kita. Di gino kay nangundang man ta pag-alaga niya pero dali ra mo balik ako. May problema. Sa inyong unang-una, mayong mo balik o mayong mo padayon na lang tag-atras? Mo balik ta sa Ginoo o mo atras na sa Ginoo? Mo balik kita diya sa Ginoo. Pag-iskot ko tagdawat, no? Pag-iskot tagdawat mga igsoon, kung naritas kalibutan, kinalan pa og mga papilis nga mga bayudita imong tan-awon pa to sa opisina madawat pa ka murang lisod pero sa langit mga kaigsunan mura magdi lisod siguro kay mubuhat ra man kag matarong des Ginoo anak kalisod lang sa sigpit nga dalan kon bisyoso ang tao dili mo gisa makasulod sa magasulod. Daghang kayo nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. At okay. Ito bag, si Jesus mismo bisaad nga moanhi siya pag usab. Muna gitawag second coming, pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan. Unya ang tanan nga nagpaabot kaniya Adventist nagpaabot. Muna nagpaabot nga pagbalik sa Ginoo. Kung magpaabot ka sa Ginoo kinahanglan do nagikabag-os kinabuhi no tora ang atong manluluwas kagana no unsa ang hulagway sa iyang pag-anhi ang iyang pag-adtos langit o ang iyang pag-anhi surusama ra buhat uno na ibihon unsi human niya isulti kini gibayaw siya sa langit samtang nagtanaw sila kaniya siya wala na nila makita kay gisalipdan man siya sa panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayag ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti, mga anghel, nga mitungha pagkalit og bibarog tupad kanila. Miingon sila, versikulo 11, taga Galileanon, nganong nagbarog man kamo, dinhi og nagsigig hangad sa langit. Kita nito padung sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayag ngadto sa langit. Mubalik siya sama sa paagi. Nga nikayab siya dito, mubalik sa diri mga kaigsunan, makita iya pun siya sa mga tao. Mayaw nang mubalik na, para patas ang tanan ba? Kaya bini mo ning kalibutan ng mga kaigsunan, paborlas dato, di ba? Pero kita mga kabus, kanya labi-labian ng tag-auto, kanya pagbalik sa Ginoo, di pag ginuluwas, no, pertingkan siya. Muna, liguro ta mga kaigsunan, no? Liguro ta. Ingon to ano mas langit, kanya mubalik to sama sa inyong nakita. Dahil ay tubag, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Muna siyang mga taong nagpaabot mga igsoon, no? Nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo.
Muna nga atong kanta, magkita ta sa langit. Unya unsay buhaton nito? Ug magkuptanay kita. Tagbo ako sa kilid niya. Dahil pangutana, pipila man katao ang makakita sa iyang anhi. Tanan. Tanan. Pinade, Goro City, muani siya uban sa mga panganod o makita gayud siya sa tanang mata. O, kuwang ni dire. Lakip sa naglansang kaniya. Tanan makakita. Ay, ano? Pero pila man katao ang klase ang nakakita. Tanang tao ni anang panahon na makakita. Lakip ang mga tao nga naglansang o nagdughang kaniya. Ano bitang nagdughang niya? Lakip, makakita gihapon. Ito special nga ipakita sa Ginoo. Mingaw ba ang pag-abot ni Ginoong Hesus? Unsay mahitabo sa mga matarong nga nangamatay? Kay kanang paggaban habimog kay na kay may sementeryo. No, mingaw na kaayo sa mga mahal sa kinabuhi. Wala magkita sa diyang nabanhaw makigsunan. Unang Tesalonika 4:17 unya nabati ang singgit sa pagmando sa arkanghel. Ningon man ang lanog sa trumpita sa Dios. Og mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Kadtong tanan nga nag-alagad sa Ginoo. Brother Noel, mo'y unang banhawon sa Ginoo. May unang banhawon sa Ginoo. Onya kita nga mga buhi. Kita mga buhi. Oh, na may dili gud mamatay sa pagbalik sa Ginoo. Kitang mga buhi pa na atong adlaw bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron sa pagsugat sa Ginoo. Hug kitaon niya uban na kanunay sa Ginoo. Kisay gusto nga mo uban tas Ginoo. Taas ka mo. Nga tanang panahon mag-uban na tas Ginoo. Gamay na lang ang atong panahon. Gamay na lang lugway sa atong kinabuhi. Gani ang season karon dunay duha ka nangamatay na ron. Mag-ulang. No? Nahulog na sa katre. Dakunta to na mong basketball. Dakuntao, taas. Pero giatake mga kaigsunan na matay. Di ta makapaabot nga mamatay ta nga wala ta mag-alagad sa Ginoo. No? Mag-alagad dito sa Ginoo mga kaigsunan. Katong inyong kanhing kadasig sa una, balikon to ninyo. No, balikon to ninyo. Nga kay mga Adventista diya. Makapasalig kamo sa Ginoo nga makabalik mo. Kung may plite, may problema, pre. May dudoon raman eh. Buhaon ra mo din eh. Pero basta mag-alagad lang tagsakto mga kaigsunan. Mukalit ra ng panalangin mo abot sa inyo. Basta tinud-anay lang ta. Kay way mga anak sa Ginoong nagpakilimos. Puros gyud na muaruhay gyud na. Oh, pero muundang ta maputol ang panalangin sa Ginoo sa ato, no? Muna nga kitaon niya uban na kanunay sa Ginoo. Muna atong gipaabot kay ning kalibutan na sahay daghang tentasyon, ning kalibutan na daghang sala. O kanang mingon ta inon Tanuel. Ana ako'y gasto. Dako ng tentasyon na. Oh. Tentasyon na siya. Okay. Usa ka dakong kabanha mabanhaw ang nangamatay nga mituog ni alagad kang Ginoong Hesus. Grabe gina ka sadya no kay salamat na banhaw ko. Tanawa. Okay, tanawa ninyo. Naay duhay anak, naay way anak, naay tuloy anak, naay isa lang. Naay duha, naay isa. Sa to pa, by family. Mutana ko sa inyo. Mada ba ka ang atong mga anak?
atong bana. No? Wa bay usara kung bukler eh. To. Binta-binta ito unahan. Kini wa gyud ng mga anak siguro wala mag-alagad sa Ginoo. Nay mga tao nga ang amahan nag-inahan nag-alagad pero mga anak wala. Mo na pagbalik sa Ginoo duha sila. Na po'y nag-alagad sa Ginoo tibuok pamilya mo na nga na sila tanan. Gana nga okay mo nga ang inyong pamilya madaan mo sister. Hindi mo mga bata. No? Kana imong bana iampo, uway kuan sa pag-ampo. Kung mauwaw sa diri, dito sa inyo din na siya mauwaw. Atong sulmon. Parang Dili. Palingkuran ninyo. Jam. Sabi na. Ito yung kutsila na ito. Okay. Sa pag-anhi ni Jesus, sa pag-anhi ni Ginoong Hesus, unsa ang dangatan sa mga dautan og makasasala. Mao na ni siya ilisudron. Kung mag-alagad ka Ginoo na ay kinabuhing dayon, kung di po ka mag-alagad sa Ginoo, kuyaw-kuyaw sa kanaasay kalayo. Oh? Dadayag 6:15-17. Ug unya ang mga hari sa yuta, ug ang mga kadagkuan, ug ang mga general, ug mga dato, ug ang mga buskan, ug ang mga matagusa, ulipon, ug taong gawas, mitago sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran. Nga tago man. Look. Og na nag-ingon ngadto sa kabukiran. Kapangpangan, tumpagi kami o tabuni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono o gikan sa kapungot sa kordero. Ingon ang mga tao nga wa maandam des Ginoo, pangpang tumpagi kami. Kaya dili kami makaako sa pagtan-aw niya nang nagsingabot gikan sa panganod. Pasilan mga igsoon. Lisura na no ng sunugon sa kalayo kay wa maandam. Unya ang mensahe mga kaigsunan hatod sa balay giduol ta para nga makaandam ta pero wa ta kaandam mga igsuon kay wa man pud ta maminaw ang hitabo mga higala kay wa man maminaw wa kaandam kay wa maandam wa makapreparar siyang kinabuhi pagbalik sa Ginoo dako niyang kamahayan. Ginoo nagmahig ko nga ano ako mag-alagad nganong wa ko mutuo nganong wala ko mubiya sa akong mga bisyo ngano man kay walay nagpahimangno sa imo. Kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot o kinsabay arang makabangbang niini. Grabe oh. Kung imo ginang sabton ba? Pungot aging Ginoo. Kung imo ginang sabton wa nagay bisang kinsa pang Makapugong. mga milyonaryo di kapugong ang kwarta. Kinsabay makabangbang niini. Grabe. Wala na. Kanang mga banggiitan nga dato bilyonaryo di makapugong. Di makapugong Kumagay kapugong sa udit. Nga udit pa to. Udit gani o, wala yung pugi. Di ba? Grabe. Ang ato mga kaigsunan, hello, Hay. ang ato nga makapreparar tas itong kinabuhi. Dili na magdugay mo balik ang Ginoo kay wa na may lain nga sunod nga mga hitabo sa kalibutan ang iya na lamang pagbalik. Gubat, nana. Gutom, nana. Katalagman sa kalibutan, tsunami, guban pa, atong na makwanron. Niabot na. Tanang klase sa mga tao nangamatay kadtong wala magtagad o wala mausab o wala magtuman sa kamatuoran o wala magkinabuhi sa matarong. Mo na'y naapektuhan sa silot sa Ginoo. Mga kamatuoran sa iyang pag-anhi. Number 1, si Jesus mismo ang muanhi. Literal. Lawas nun. Juan 14:3. Siya gyud ang mubalik. Mubalik yun. Matod pa niya, mubalik ako. Number 2, makita siya sa tanan.
pinadayag ko ano hindi tanang tao makakita. Diyan naman ang pagmahay-mahay. Astila na kumahayan ako ani. Kung nasayod palang unta ako. Nga ingon ani dinig dagan may pay ni alagad tos Ginoo. Mga kaigsunan, dili man tapugngan o di ta mo alagad, pero ang auhag sa Biblia mas maayo gayud mo alagad si Ginoo. Amen? O mas maayo gyud mo alagad tas Ginoo. Kung sa pamanta mong alagad kanang intaklakaw. Sa pamanta alagad kanang naligsan Noel niya naputol ng tiil. Wala na. Kaya ako amigo akong ginan niya, nabakslide ko ba? Bro, balik na bro. Konduktor man siya. Sa jeep pa, kanang kilid pag-agi break, maningil. Abti ka gud kay gunit siya diya. Imo hapit na. Dili sa skilid. Karon ang kuan ang sakyanan kay natumba man. Pagkatumba na dili na siya nakalukso siya. Abdan ba yan tiil putol. Putol ang duha gyud kay katong sa ilalom sa jeep, katong hait ba. Mo'y nakaana siya yung tiil. Intamano gyud putol ang duha. Puro gud siya. Karon hospital siya, buhi siya kay wa man sandot og gyud. Kay guro man ni ana ang kuan ang irang tiil apsan. Na siya ay wheelchair. Oh, kay duha mo kay nendo usa na kay pero sulok-sulok. Simba na. Simba na siya. May iyang asawa mo'y magduot sa iya. Iyang asawa. Kay nakita mi, hilak siya. Kung nasayod pa lang unta ko nga katong pag-ingon di mo nga balik. May pa ni balik. Sa badong dako sa disgrasya. Ting simba. O bitaw nga Adventista, wa makaadto kay suod bang gito siya. Kaya ang asawa adto Adventista. Siya wala mong simba kay luoran lagi kana bang dali ra mo mahuod ba. Kani og mga sayop dili na day mo simba. Una, di na day mo simba. Patuyang na dayon sa kalibutan. Unsa man ang mga ilhanan sa pag-ani ni Hesus. Mateo 24:3 og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila na nag-ingon. Ani kami kanus aman kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-ani o sa pagkatapos sa kapanahonan. Sigurista ang mga tao ba? Mangutanag do kanus aman. Gusto among gyud. Ay, Una nila. malagad naman ko. Una nila kung kanus agyod may bawa lang nako. Pagkakaroon mo lagad ko kay mo balik na siya. Oh. Sigurista nga ni, kunin mo sabton. Mateo 24:6. O pagkadungog kamog mga gubat, mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Hamay di mo Nahitabo na kuyawan. niwa pa. Hamay di mo kuyawan. O Di, sa Mama Alman, kuyawan magani. gira sa season, kisa ba iwa mo kuyawi? Siya Kana, ginagagampo. kana istorya ha, o kanang bersikulo ha ba? Tama gyud. Kung atong sabton, Why di makuyawan why ay. di makuyawan? Mo bitaw to naingon nga kinsa may makabangbang niini. Grabe. Iyang Makalma. asawa, diya man may adtos balay. Buto-buto, iyang asawa ni Parang Bernard. Kaihi na hapit. Sa Sir, muabot ba ng bala dire? Akong ginanya. Lingkod lang mo sister kay siminto man na ang kay Halfman. Lingkod lang mo din kay kaning balang masaag. O maigo ang ganita, disgrasya na gyud na. Kaya layo na gud to nya, grabe naman suot-suot ka sa pulong. Pero mas may manglingkod na lang mo diha. Sir, dili ta manghawa dire. Kuham puta pudong. Nga magtagbo na hinon ta tong gubat. Dire na lang ta. O jackpot na nang makaanhi dire sila. At least sirado ta tanan. Sila perte nang hapa-hapa dito. Nga naman, sa una nag-ingos Biblia dungog-dungog pero karon nasaksihan na gyud nato ang gubat. Dili pa alalim nga ngay gubat kana patang mo bang magbuto-buto dito. Kita nakakontag asa tapadong ba? Ano nakawig? Oh. Gira naman. Giran mo asan mo ni. Oh, grabe na mga kaigsunan. Aktual na to ba? Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo
apan dili pa kini maong katapusan. O sa una pa ni pagsulti sa mga apostol, di ba? Karon mo nagyud ang katapusan. Kaya na naggubat ang nasod batok nasod. Karungog na mo na Ukraine versus Asya. Russia. Oh, tabo na munang nagmahal ang atong gasolina tungod sa gubat. Sa pa, og ang gingharian batok, gingharian. Og may tabo ang mga gutom, mga linog sa nakailaing mga dapit. Kakon mo Turkey. tong linog nga dagan datugan, Turkey. Turkey. Katong sa Japan tsunami, linog mahinungdan. Oh. Daming patay. Nanadiri ho. Gubat, gutom, linog. Ay dako kig lawas oh. Tumunis kag gutom batanahon na tong mga igsunan. Oh. Na grabe basta na gani gubat igsoon. Naa ganay naggutom. Basta na gani gubat, dakong gutom, nakita pa man trabaho pre. Oh. Tanawan ninyo. Kini ding wa na tay kaon. Buhi gyapon. Bukog panit. No? Na, sa naman naman yung unod ani. Oh, nawa pa bra. Pero oh. Pero gimong samaran mo dugo pa. Buhi pa ni. Buhi pa ni. Oh. Buhi pa na grabe gyud labi na nang nasod bitaw sa nang nasod sa Afrika. Grabe kalisod dito mga na lang gud sila kining lapok. Ilan ang linginon niya imong mamuga kaunon pre murag pulburon. Cookies. O nya ilibang nila yuta sad. Mo na usa pagtambok ka na. Mateo 24:29 og diha ini katapos sa kasakitan niadtong mga adlaw ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na mohatag og kahayag usa na sa mga timelan sa kapanahonan sa atong katapusan sa panahon. Ang mga bituon mga tagak gikan sa kitasan og matay og ang mga gahom sa kalangitan. Tayo. Kubag numero 2, ang mga bituon sa kalangitan nangatagak ni atong November 13, 1833. Nasaksihan yun na, no? Sa news. Ang adlaw mingit-ngit ni atong Mayo 19, 1780. Wala mo hatag ang adlaw og hayag. Ato panay tabo na na. Nahitabo na. Sa ato pa, di pa man to maong katapusan. Nya 1833 po na. Wa pata. O, sa ato pa karon katapusan na gyud. Will, muna nga ka mo, Will. Apeldo mo pakasal. Kay parang aligat. O, nimba mo kita. Dili Sabado itong simbahon ang Ginoo. Pero maatulag Sabado. Oh, okay. Yo, Daniel 12:4. Apan ikaw, Daniel, imo ang tinago ang mga pulong ug takpi ang basahon bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan. Daghan ang mudalagan ngadto nganhi og ang kahibalo muuswag. Kana sa una cellphone. Wa pa man sa una. Una gyud ako nagulitan cellphone. Kuha gini sa albag katong bugate pre. Nga kung ako isablay diri sa kuno, mahusos pa mana. Dako pa sa kining hello o kani bang radyo. Dako Di pa. antina mo sa una. Oo. Pero piti na lipayan na mo. Na. Mura na mi kon maprinda pa gud to nato di ba? Naprinda na to og 2000. Nga dako pistanan. Oo. Unya sikat kayo tong 3310. Oo, sa una. 3210. 32, 33, ang 33 mo sikat yun kay 3315. oh, o 33, 15 ang sunod ato. Mo katubang murag limpos mo mulingin. Ang ganing kon ma, busokon. O Nokia. Basta na ganay ka ana, arang-arang nagyud ka. Pero karon mga kiigsunan pwede nang baratuhan na. Karon ana-ana na lang oh. Muna gingon kahibalo mo suwag. Ang kahibalo muuswag. Na ba na sa itong panahon ron? Nana. Ana. Mga bata ron, maayo na kayo mo kung mga cellphone. Pirmi nag-uswag. Primero 3315, then touchscreen. Touchscreen. Na wa pay video call. Karon nag-uswag, maka-video call na.
Isang tuas lain nasod. Pwede nimo may istorya. Nay, bago ron pre. Sabi, Anaon na nimo din ay kapon. Anaon na nimo hanginan ba? Bukuan na sa scroll na. grabe. Munang tagnagis ka. Natuman na na. Ang kahibalo sa kuno mo, uswag. Na tanawa. Sa una ang auto naramas dalan karon nanas dagat. Itabo ni sa Amerika mga kaigsunan, ya ilang mga auto pwede na sa dagat. Pwede mo salom sa dagat, tanawon na to. Now, mudagan sa karasangan, ari agis kahanginan. Pagtanaw nga, murag mag-uwan-uwan, musalom sa tubig, dito sila mag-agi. Kini siya. Kabalo mo mga igsoon, o pila ni ka milyon, sumala sa magugunhugon, naani siya sa mga 100 million dollars. Mulupad, musalom, Grabe unya, ang karsada mag-agi. grabe ang engineer nga nag-imbento ana. Grabe. Tagan mo kaalam. Numero 4 sa tubag. 2 Timoteo 3:1-5 mo na siya ay pinakakulba igsoon. Apan sabta kini nga unya sa kulay mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Krisis. Sakaon pa. Ato basahon. Kaya ang mga tao unya may gugmaon man sa ilang kaugalingon. Mga hinapi, tigbagawal. Hinapi, usa na bilong na diya ang tulisan, kawatan. Limbungan. Palitan karon na kay papatay Will, na daghang kay kwarta. Patias Bernard, tagaan di kag 50,000. Patay. Patias si Noel, tagaan na ko sa kalibo. Ah, kabarato ra gud. Sige 2,000. Oh. Karon kato si Mamer nang paksyon mo to siya nya ang gisugo tagaan og award karon kay pag kuan kay ni sumbong man tong naggisugo nga Mer paksyon ka gibayaran ko amigo mo kay sila una nga lisod kon maportahan ka was Ginoo ipapatay ni mga tao tungod na sa pagkahinapi sa tao hambugiro tampalasan masukihon